Andam makigdialogo sa Department of Public Works and Highways ug sa ubang stakeholders ang pamilya Rodriguez ug Lucas sa mga hintungdan nga opisina ug opisyal kabahin sa ilang posisyon kabahin sa plano sa 19.3 billion pesos nga Samal Island Davao City Connector Project. Ang pamilya Rodriguez ug Lucas ang mga nanag-iya sa propiedad nga maapektuhan sa himuong tulay. Matud sa pamilya, dili issue ang kwarta sa road right of way. Ang problema apan ang mga marine resources sa ilalom sa dagat nga maapektuhan sa proyekto. Gusto sa pamilyang Rodriguez ug Lucas nga maglingkod uban ang mga dunay kalambigitan sa proyekto ug makabot ang win-win solution aron dili na malangan ang implementasyon sa proyekto. Apan giklaro sa pamilya nga kinahanglan utruhon ang alignment o ang lugar nga tungpahanan sa proyekto dito sa Samal Island aron dili na masakripisyo ang kinaiyahan. Sumala ni Julian Rodriguez, uyon sila sa himong proyekto nga tulay nga magkonekta sa Samal ug Davao City sanglit makahatag kini og kalambuan sa turismo ug mga patigayon sa isla. Apan gibutyag ni Rodriguez nga walay consent gikan kanila nga duna di ay gihimong environmental impact study alang sa itukod nga Davao Samal Bridge nga makaigo sa ilang propiedad. Ang tag-iyaan ni dili man mosugot nga ihatag ang area because wala pa daghang pag-issues nga wala masettle. Ang isa is of course the issue on the coral reef nga maguba kung itindog ang bridge kay ang tubag manggod sa DP ani they will only have mitigating measures as to what will happen to the reef, no? In fact, ang among yung gina problema ani or among ginakasubuan is how come the environmental impact study came out after the design of the bridge. Nganong naghimo sila og design without any environmental impact study. Kasubo kayo because siyempre ang ginapagawas manggod karon sa issue is the family. The family has nothing to do with it. Wala ni, the bridge will make us richer than beyond our dreams. It will bring progress to Samal, wala mi kontra ani. The bridge wala mi kontra ani. Ayaw lang diha because we have protected the reef for the past 60 years. Nagtuo si Rodriguez nga dunay mahatag nga dakong kadaot sa kinaiyahan ng himuong proyekto hilabi na ilawom sa kadagatan nga dunay abunda ug himsog nga mga coral reefs. Nagpahigayon manggod og kaugalingong environmental impact study ang pamilyang Rodriguez Lucas ug nasayran nga maharos gyud ang mga coral reefs gikan sa babak hangtod Piña Plata ug galing kabkabon ang yuta ilawom sa dagat alang sa himuong tulay. Migawas sab sa gihimong pagtuon sa mga eksperto nga marine biologists nga duna pay nahabilin nga mga himsog nga coral reefs sa Island Garden City of Samal ang napreserba isip de facto marine sanctuary sulod sa hapit usa ka siglo. So we want the bridge to come, we want the bridge to be there. Ang problema lang, how can it be sustainable? You do the proper studies, you do your homework. Kaya ang DPWH did not do their homework. In fact, Ove Arup, who designed the bridge, did not do their homework. They came out with the design, nagpaapas na lang ang environmental impact study. How can you do that? Pwede ba ka magplano sa isa ka big project and then walay environmental impact study? Masay may tabo sa mga kinaiyahan. Ang among kinasubuan po, number one, because ang coral reef manggod naa sa ilawom sa tubig. Dili makita. So very hard. So that's now we're trying to convince people to come here. Tanawan nyo ang reef. Kamoy musulti kung naaba o walay reef. The BFAR of Samal estimated this to be around 3 hectares. 3 hectares, that's 30,000 square meters of reef. Aminado si Rodriguez nga dunay nahitabong pagpanghadlok ngadto kanila alang niining himuon nga proyekto. Kinsa nagadok, sir? Ang Ove Arup. Ove Arup was commissioned by the DPWH to do the design. Kining Ove Arup is an international company, Hong Kong based. At kini, they did not do their homework. Abi nila, murag China ni, nga pwede ni mong yano lang bitaw ang basta ingon sa gobyerno, dire. And they were wrong. They should have done the proper consultation. They should have done the they should have done their homework. Nakapadala na sa ilang opposition paper
ang pamilyang Rodriguez Lucas sa tanang concerned agencies alang sa realignment sa proyekto apan hangtod karon wala pa sila'y nadawat nga tubag. Gani desidido ang pamilyang Rodriguez Lucas nga modunar og luna sa Government Bridgeport isip alternatibong landing site sa Samal Island nga layo ra sa karaang shipyard. Matud ni Rodriguez, hangtod karon wala pa gidawat ang naisgutang sugyot sa pamilya. Dead ma. Wala sila. In fact, they do not mention it in their ano. And the good governor was surprised because he did not hear about the proposal. Gitago sa DPWH sa ilaha ang proposal. Na offer na another landing site, another for the realignment. Ang Bridgeport ang girekomenda sa Japan International Cooperation Agency isip preferred landing site sa Samal aron mas mapanubo ang tulay, mas barato ug malikayan ang posibleng pagkadaot sa marine life. Dunasay nakitang lapses ang mga Rodriguez Lucas sa issuance sa Required Environmental Compliance Certificate kun ECC. Sumala nila nga gi-issue ang ECC nga walay prior Protected Area Management Board clearance nga usa ka importanteng rekisitos. Base sa Proclamation number 2152 series of 1981, protected area ang entero isla. Giklasipika kini isip mangrove swamp, forest reserve diin nahimo kining initial component sa National Integrated Protected Areas System (NIPAS). Kahinumduman nga niadtong bulan sa Hunyo na permahan na sa Pilipinas ug nasod China ang Framework Agreement o Loan Agreement nga gibanabana ang $350 million nga concessional loan alang sa proyekto. Ang SIDC, usa ka two-way 4-lane, 3.86 km bridge nga dunay main bridge nga dunay gitas-on nga 1.62 kilometers. Ang China-funded project, usa ka modernong tulay nga magsumpay sa Samal Circumferential Road sa Barangay Limaw, Island Garden City of Samal ug Davao City, tunga-tunga sa R. Castillo daang Maharlika Junction. Tuig 2027, target nga mahuman ang Samal Davao Bridge Project. Nang hinaot si Rodriguez nga unta maminaw og tubagon sa gobyerno ang ilang hangyo nga i-realign ang tulay aron dili madayon og kadaot sa hingpit ang mga coral reefs nga anailawom sa kadagatan sa isla. Sa higayon nga muuyon ang gobyerno nga otruhon ang realignment sa proyekto, nagpasabot usab kini nga otruhon ang plano ug maghulat na usab og pipila ka bulan aron maplastar ang bagong plano. Una nang nagpagawa og opinyon ang project manager sa DPWH nga kung wala nay mahimong panagsabot, walay laing mahimo ang gobyerno ug ipaubos na lang sa expropriation ang paggamit sa propiedad. Buot pasabot, gobyerno na ang magbuot pila ang presyo kay ang luna gamiton na sa gobyerno. Sa expropriation proceedings, obligahon sa gobyerno ang tag-iya sa yuta nga ibaligya sa gobyerno ang yuta aron mapahimuslan sa publiko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.